Mayinghom nga kabuntagon mga kapaglaom. Atong hisgutan nining adlaw mao atong morning devotional nga nagkuluhan na balaan pinaagi sa pagtuman. Ug ang atong teksto makita sa Levitico 20 bersikulo 7 ug 8. Busa pagbalaan kamo ug magabalaan kamo, kay ako si Jehova mao ang inyong Dios, ug pagabantayan ninyo ang akong kabalauran ug buhaton ninyo kini. Ako mao si Jehova ang nagabalaan kaninyo. Si Adan ug si Eva nakaako sa paglapas sa mga gimando sa Ginoo, ug ang makalilisang nga resulta sa ilang sala angay nga usa ka pahimangno alang kanato nga dili mosunod sa ilang gibuhat nga dili pagtuman. Walay matuod nga pagkabalaan gawas lang pinaagi sa pagtuman sa kamatuoran. Sila kinsa nahigugma sa Dios sa tibok nilang kasing-kasing, mahigugma usab sa tanan niya nga mga sugo. Ang nagabalaan nga kasing-kasing nahiuyon sa mga lagda sa balaod sa Dios, tungod kay sila balaan, makatarunganon ug maayo. Walay bisan kinsa nga tinuod nga nahigugma sa adunay kahadlok sa Dios ang mupadayon sa paglapas sa balaod. Sa dihang ang tawo mulapas na ilalom na siya sa pagsilot sa balaod, ug kini mahimo kaniya nga usa ka yugo sa pagkaulipon. Bisan unsa man ang iyang propesyon, dili siya mahimong matarong. Nga nagpasabot gipasaylo. Ang balaod sa Dios hingpit nagakabig sa kalag. Pinaagi sa pagtuman, mahitabo ang pagkabalaan sa lawas, kalag ug espiritu. Kini nga pagkabalaan usa ka buluhaton nga nagapadayon ug usa ka pagsibog gikan sa usa ka hud-ong sa pagkahingpit ngadto sa sunod. Tuguti nga ang usa ka buhi nga pagtuo magalihok sama sa mga tanod nga bulawan pinaagi sa pagbuhat bisan diha sa pinakagamay nga mga binuhatan, ug dayon ang tanang mga buluhaton magapadasig sa Kristohanong pagtubo. Adunay mahitabo nga mga mapadayunon nga pagtan-aw ngadto kang Hesus. Ang gugma alang kaniya maoy maghatag sa gikinahanglan nga kusog sa tanan nga angay pagabuhaton. Mao nga ang pinaagi sa insakto nga paggamit sa atong mga talento mahimo nato nga mapahiusa ang atong mga kaugalingon pinaagi sa bulawanon nga kadena padulong sa langit. Mao kini ang tinuod nga pagkabalaan, tungod kay ang pagkabalaan nagalakip sa malipayon nga pagbuhat sa mga buluhaton diha sa hingpit nga pagtuman sa kabubuton sa Dios. Kun anaa sulod sa kasing-kasing ang pagtuman sa Dios, kun ang mga paningkamot ginahimo uban niining mga katuyuan, si Jesus nagadawat niini nga mga paningkamot ingon nga pinakanindot nga serbisyo sa tawo, ug siya mao ang muhulip kun unsa man ugaling ang kulang uban sa iyang kaugalingong langitnon nga katakos. Magampo ta mga kapaglaom. Dios namo nga naa sa langit, kami magahangyo kanimo nga tabangan mi nimo nga mahimong matinumanon sa imong mga lagda, sa imong kabalauran nga naa sa balaan nga kasulatan. Dili namo masunod Ginoo ang imuhang mga sugo kun wala ang imuhang giya. Salamat nga ikaw nagapahimangno kanamo kun kami nahigugma kanimo, kami mosunod sa imong mga kasuguan, kay ang imong sugo dili bugat ug kini mahimong sayon sa mga tawo nga ikaw ang nahimo nga sumbanan, ikaw ang nahimo nga giya, kay ikaw ang Dios maghatag ka namo kusog. Salamat o Dios nga niini nga buntag ikaw magatabang ka namo nga mahimo kaming hingpit, mahimo kaming masinulundon sa imong mga tulumanon, nga makahatag ka namo og kalipay ug maghatod ka namo paduol kang Ginoong Hesus, maghatod ka namo sa langitnon nga puloy-anan nga imong giandam alang sa matinumanon nimong makatawhan. Ang tanan o Dios among isalig kanimo, pasaylo kami sa among mga sala sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. Amen.